Natanggong og kapintulo ka oras ang pipila ka mga motorista sa Dumalinaw, Zamboanga del Sur. Human mitabon ang nahugno nga bahin sa yuta sa tunga sa National Highway sa mga lugar nga epekto matud pa sa nasinating nga pag-ulan. Ani ang report. Bisan giulan, midiskarte ang mga residente pinaagi sa pagmuntar og lig-on nga tabla sa usa ka drainage canal niining kadalanan aron lang makaagi ang mga natanggong nga mga motorsiklo sa National Highway sa Barangay Kamalig, Dumalinaw, Zamboanga del Sur pasado alas 2 sa hapon adlawng Miyerkules. Kinihuman natabunan ang 4 lane sa maong highway sa nahugno nga dakong bahin sa yuta nga dunapay mga kahoy. Gani, gikatanggong kini sa ubang motorista nga dunay mga dagkong sakyanan sama sa bus ug truck. Ang maong highway nagkonekta sa Zamboanga City ug Pagadian City. Hinoon gilayong nagpahigayon og clearing operation ang MDRRMO, PNP, BFP, Zamzureco ug BDRRMC. Mitabang sab ang DPWH pinaagi sa pagpadala og payloader aron kuhaon ang maong yuta og debris nga mibabag. Paglabay sa kapintulo ka oras, nakaagi na ang tanang klase sa sakyanan. Hinoon walay naangol sa hitabo. Giabisuan gyapon sa MDRRMO mga motorista nga mag-igmat. Sumala sa Dumalinaw MDRRMO ang nasinating landslide epekto sa sagunsong pag-ulan sa lugar gumikan sa bagyo gawas sa Philippine Area of Responsibility nga gitawag nga Tropical Storm Wutip nga nagpahumok sa pundasyon sa yuta. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.